Hello guys, nanapod may content na mong gibuhat. Magic ko na ako, magic. So, ang magbuhat sa magic, kare Omigo, nya kare si Kuya Jerry ang magicon. So, amo ang plano is nature spray nga gamit sa ganang tubig. Morning guys. Kasi magic niya mga bro. Basta. Magkakita kang kwarta, bis kang walay kwarta. Yaman! Lagi! Siguro lang! Lagi! Oh, mao na nindot. Mo na yung magic nga di masuol. Yan. Oh, sige. Okay, ready na. Sige. Mausay magic mo. Okay, ready na tubig. Oh, sige. Nana, tubig, ready na. So, ready ng Oh, tubig. ready na tubig. Nanapong tagsa. Saya magic niyo. Sige, pakita niya. Sige. Hasta la vista, Bibi. Hoyope. Ikaduha. Hoyope na sa loob. No, bola. Hello guys. Mao na to mong magic. Nabiktima mong amigo, si Kuya Jerry. Kare. Hoy, masok ko ha. Walang awat ha. Okay mga katropa, salamat sa pagtanaw sa amon. Please Sa amon subscribe vlog. for my YouTube channel lah. And Nelson Marabit vlogs. Sige, bye-bye. Bye-bye. Thank you. Thank you.